Mupatuman og hugot nga mga lakang ang Mandawi City aron mahingusgan ang kampanya batok sa bandalismo nga mahitabo sa komunidad. Daywa kini sa mga insidente karong ASEAN Summit bisan nalimpyuhan ug napintalan na gipang hugaw-hugawan na usab kuno balik. Ani ang live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, nakakomento si Mayor Jongki Uwano. Kabahin ni mga lugar nga nalimpyuhan na unta para sa ASEAN Summit diha sa Mandawi City apan gibuling-bulingan pag-usab. Pipila ka semana na nga mihimo og gubat batok sa vandalism ang Mandawi, agi og preparasyon sa ASEAN Summit. Gikan sa pakigtigom sa mga volunteers sa pagpanglimpyo sa kadalanan. Sa konseho, gihigpitan usab ang pagpatuman sa City Ordinance batok sa bandalismo. Ug karong simanaha sa pagpahigayon na sa Leaders Summit, tuod man na preparar na ang transit route sa mga delegado. Apan sa pipila ka mga lugar, may bag-ong mga bandalismo nga makita. Sa ubang dapit, tapad pa sa mga nalimpyuhan na untang mga koral, timailhan nga bag-o lang kini gihimo. Mato ni Mayor Jongki Uwano, bisan mahuman na ang summit, padayunon ang pagpanglimpyo. Usa sa nahuna-hunaan niya, tun-an pahinuon ang reward system. Bisan gamit ang iyang personal nga pondo. Reward na kung kinsa ni makasign og video, no, kinsa ni mga nagugaw-hugaw, para ma-minimize nato ba kibaw kog dili gini nato ma-eradicate. Pero at least ma-minimize kusog kita mari ang mga bisita diri di mo sa ta malipay murag ingnon tag hugawa sa na inyong balay oy di ba murag na inyong syudad. Laing giplano paghingusog sa community service sa mga masakpan. Kailangan lang gyud kanang community involvement. No? Ingon na di mo kita ganahan mo penalize kay of course dili di man i-allow sa balaod labi na sa mga minors pero kung naay community service lang we held them accountable gani sa ilang gibuhat. Sa pikas bahin na tagbaw ra hinuon si Uwano sa mga preparasyon nga gihimo sa syudad para sa ASEAN Summit. Labi na ang pagpanglimpyo sa kadalanan, agig paghangop sa mga bisita. Ses kaganihang buntag gika-report na sab ngadto sa mayor dunay lain na sa insidente sa pag-vandalize na sab sa laing parte sa usa ka parke diha sa Mandawi City. Butang nga matud sa mga opisyales gikinahanglan gyud ang hugot unya nga monitoring himuon bisan kun mahuman na kining pagpahigayon sa ASEAN Leaders Summit. Ses? Daghang salamat, Nico Sereno.